Kanhi Mandawi City Mayor Jonas Cortez midangup karon sa Korte Suprema aron mapadayon ang iyang kandidatura sa umaabot eleksyon. Kahinumduman, gibasura sa Commission on Elections ang motion for reconsideration nga una na niyang gisangat. Ang report ni Nico Sereno. Alas 2 karong hapon, didto mismo sa Supreme Court, gifile ni kanhi Mandawi City Mayor Jonas Cortez ug sa iyang mga abogado ang urgent motion. Giawhag nila ang korte nga paminawon ang ilang hangyo ug mapabilin ang iyang pangan isip kandidato sa umaabot nga eleksyon. Kahinumduman, gibasura sa COMELEC Unbank ang iyang motion for reconsideration ug gi-affirm ug gipatigbabaw ang desisyon sa Second Division nga ikansilar ang iyang COC. Gumikan kini sa giingong material og false representation o wala na mao pag-fill up sa form. A prayer that the Supreme Court will review the kanang resolution of the court, of COMELEC, no, being a quasi-judicial nga acting in its and dispensing its quasi-judicial powers to review. This is a controversy manggod of question of the eligibility. Ang mao'y ilahang gi-resolve. Malaumon ang kampo ni Cortez, dunggon ang ilang hangyo sa Korte Suprema. Nag-apasab sila karon, labi na nga gikatakdang sugda na ang printing sa mga balota sa eleksyon karong buwana. Bisag layo pa ang eleksyon, but ang printing di ba yan na nato ma-reverse, no? Or if ever ma-reverse nato, it will be to the expense of the candidate requesting for a reprinting. So based on matong naibawaan, basta for example gani magpa-recount ka, magpabayad mangyud na. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.